Mga kaigsuonan ko diya sa Dios nga minaw karon, andam mo na ta makasing-kasing no niining kabuntagon sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Diri mabasa mga kaigsuonan sa Salmo 19 bersikulo 9 hantod sa 14. So nagaingon dinhi ang pagkahadlok sa Ginoo hinlo nagalungtad sa kahangturan. Ang mga hukom sa Ginoo tinuod ug matarong ang kinatibuk-an. Verse 10 nagaingon, kini labing tinguhaon kaysa bulawan. Oo, labi pa kaysa daghang bulawan nga hamili, matamis, usab labi pa kaysa dugos ug sa tinulo sa dugos sa udlan. Sa 11 nagaingon, labot pa ang imong ulipon ginatambagan, pinaagi kanila nga sa pagbantay kanila adunay dakong balos. Sa mga sayop niya kinsa ba ang makasabot? Kuhaan mo ako sa mga sala nga natago. Ingon man usab, pugnan mo ang imong ulipon gikan sa mga sala sa pagpangalabi-labi nga dili magagahom sila sa ibabaw kanako. Nan matarong ako o pagakuhaan ako sa dakong kalapasan. Itugot nga ang mga pulong sa akong baba o ang pagpamalandong sa akong kasing-kasing mahimong kahimutan sa imong mga mata o Jehova, bato ko o mamamawi ko. Ang Diyos panalangin sa iyang mga pulong niini nga kabuntagon igsuon. Ako nagaampo o nagatinguha nga mahaom kini sa tuang mga panginahanglan, ilabi na niining mga adlaw o nining mga simanahuna nga daghan siguro mga pagsulay nga ato ang nahiaguman o nadangat sa tong makinabuhi. Usahay makapangutana ta sa tong kaugalingon nganong niabot maning mga pagsulaya, nganong ni amaning mga pagsulaya sa kong kinabuhi karon nga usahay dili nato damhon makaigsuonan nga moabot pinakalit lang yun no nga wala nato huna-hunaa kay ngano makaigsuonan ang kaaway kanunay nagapangita sa ato ang kaluyahon, nagatan-aw kung asa ta dapit matumba, kung asa ta niya pangitaan og huyang luya sa ato matag usa ka ugalingon. No, pila ka mga serye atong ginahimo na nga atong ginatan-aw ngang kaaway gyud nato makaigsuonan ginasulay gyud ta. Unya ang Dios pod nato ginatugutan pod siya nga musulay ka nato. No, ato na nangisgutan makaigsuonan kay series man ni last na ni makaigsuonan nga atong makita karon nganong adunay mga pagsulay sa ato ang kinabuhi. Mo ni karon nga nini nga kabuntagon gustong pangitaon sa Dios sa ato ang kinabuhi kining gitawag a pure and tested heart. Sa unsa maning paagiha makit-an makaigsuonan kung makadangat ug maagian nato kining pagsulay sa matagusan nato ka kinabuhi ato gani ning malabangan makaigsuonan diha na nato mahibaluan nga natestingan na gyud ta, tested na ta. Unya pure na nga itong makasing-kasing kay daghan namang pagsulay nga nagian. Muna kung usay maingon ta nga kanang dili na to tinguhaon ba ang mga pagsulay, wala man kita nagampo nga Lord sulay ko Ginoo kanang maabot ning mga pagsulay, dili makaigsuonan tungod kay ang gusto nato nga ang atong kinabuhi no kanang maayo kanunay atong kahimtang, pero diha makaigsuonan takulahaw lang no moabot gyud ang mga pagsulay. Mo na makaigsuonan sa atong kinabuhi kanay mga pagsulay itestingan ta para ma-pure, para matinuod yun ang atong makasing-kasing. Ang tinuod makaigsuonan mao nay sinugdanan sa mga katawhan nga mahimong manggialamon diha sa Ginoo. Kay ingon si Solomon makaigsuonan no, glory to God, ang pagkahadlok sa Dios mo'y sinugdanan nga tulumanon sa tao. Mo nang ang pagkahadlok sa Dios, mo nagingon diri sa Salmo 19:9, ang pagkahadlok sa Dios, ang pagkahadlok sa Ginoo hinlo. Ang pagkahadlok ang Jehova hinlo makaigsuonan sa laing pinulungan nagaingon dinhi ang pagkahadlok ang Jehova malinis. Tinuod makaigsuonan
nga kining atong pagkahadlok sa Dios dapat ibutang nato sa tuhang matag usa ka makasing-kasing gunahuna nga mo iuna nato ang pagkahadlok sa Dios. Nganuman kung naati pagkahadlok sa Dios makaigsunan, dili ta dali makasala kay magunahuna man ta sa ato ang Dios, mahadlok man ta. Halimbawa kining mga butang, kining dapita, kining mga lugara, dautan ni alang kanato o kining makasala ta ni ana. Una natong bation makaigsunan pagkahadlok sa Dios. Pero kanang tawo nga walay pagkahadlok sa Dios, bisang unsa pa na nga sala nga dapit, bisang unsa pa na nga lugar nga sala, dili na sila mahadlok. Ilan ang buhaton, ilan ang ipadayon ngano man kay wa sila pagkahadlok sa Dios. Mo nang kita nga mga katawhan sa Dios dinhi kabuntagon karon, kung ano na kay pagsulay nga niabot si imong kinabuhi niya, kalagpas ka, natistingan na ka sa Ginoo, tistingan na pud nimo ang Dios imong kinabuhi, ang imong kasing-kasing nga tinuod pure makaigsuunan, hinlo na unya aduna na kay pagkahadlok sa Dios. Ang tanan nga mga plano, ang tanang mga paghukom sa Dios atong kinabuhi, lunlun matarong na. Kita lang ang dili matarong makaigsuunan. Ngano? Kay usay atong kasing-kasing dili pa tinuod ug wala pa ta natistingan. Daghan mga Kristohanon makaigsuunan nga bag-o pa silang na Kristohanon, o daghan mga tao nga bag-o pang pagpangalagad sa sino, grabe kay mga init kaayo, grabe kayo ang iyang pagpangalagad, pero pag-abot sa dakong pagsulay, mabackslide na dayon makaigsuunan, mabugnaw na dayon. Na mga tao nga makadungog sa pulong sa Dios, muhilak makaigsuunan, bation na presensya sa Ginoo, pero pag moabot na ganing pagsulay makaigsuunan, backslide na po. Dahil mga tao nga makadawat og mga panalangin sa Ginoo, labi na lang gyapon Lord, tagay ko ani niya pag naabot makaigsuunan, grabe kalipay, grabe ang iyang pagpangalaga diya sa Ginoo, pero pag abot sa mga pagsulay, backslide na pod makaigsuunan. Ngano man kay dili pa pure, dili pa tinuod ang iyang kasing-kasing, wala pa tinuod na tistingan. Munang naakay mga pagsulay nga naagian, naakay mga pagsulay nga maagian sa imong kinabuhi para matistingan jud ka kung unsa ka kaligkon, kung unsa ka kamatinod-anon ug ang imong kasing-kasing tinuod na baigsuon. Muna tinguhao nato ning pagkahadlok sa Dios, ug tinguhaon nato ning makaigsuunan ang atong pag-alagad diya sa Ginoo. Tinguhaon ta ning pagkahadlok sa Dios. Sama sa bulawan, ang bulawan sa kalibutan makaigsuunan kaluton, ang bulawan sa kalibutan makaigsuunan ilang kutkuton, bisag unsa pa na kalawong basta na nagani na mga bulawan, na nagani na kanang makita nila nga ilhanan makaigsuunan simbol, ila na day ng kaluton makaigsuunan, ila na ng anton bisag unsa pa nakalawom. Inana ang bulawan tinguhaon kayo, dapat tingunana po ng pagkahadlok sa Dios atong tinguhaon, atong pangitaon, atong ibutang sa atong kaugalingon nga kung unsa nakabililon ang bulawan, inana unta ang atong pagkahadlok sa Dios, inana unta ang atong pag-alagad diha sa Ginoo, bililhon sama sa bulawan. Pero diha lang na mahimong bililon sa bulawan sa mga taong mahadlokon diya sa Ginoo, matingwaon diya sa Ginoo, pero kung naay mga pagsulay, muwala na makaigsuunan. Diha lang sila mutinguha sa pag-alagad sa Dios sama sa bulawan kung naay mga nindot, kung mga panalangin, kung walay mga pagsulay, kung walay mga balatian. Pero sa diyang tistingan na sila sa Ginoo kung unsay sila katinuod, diha na makita makaigsuunan nga dili day tinguha sama sa bulawan o dili sila sama sa bulawan, kay ngano dali lang silang matumba, dali lang silang mabackslide sa pag-alagad sa Ginoo. Ang limang kaning pagpangalagad sa Ginoo igsuon, kung atong tinguhan kung nakay kadlok di sa Ginoo, tamis kini sama sa Dios. Ngano? Kay kung naa kay mga pagsulay nga nidangat si mo kinabuhi, kakapaitan man kaha na makaigsuunan o mga kangit-ngit man kaha ng imong naagian karon, pero imo gyapon ang pakatang-ison igsuon kay ingon ana imong gugma diya sa Ginoo. Hamili sama sa mga bulawan, matang-is usab kini sakay sa dugos, tamis pag yun sa dugos, kay ang makapatamis ani makaigsunan unsa ang imong gugma diya sa Ginoo, nga damor ka natistingan, damor nga daghan og mga pagsulay nga niabot si mo kina mas nagkalalom, katamis ang imong gugma diya sa Ginoo. Muna ang imong pag-alagad sa samtang nagkadugay ka sa pag-alagad sa Ginoo, nagkatamis ang imong gugma sa Dios, nagkadaghan ang imong makadaugan. Muna mo testimony ka makaigsuunan, daghan kang masulti, daghan nimong mapadayag ang mga kadaugan nga imong naangkon sa ganuman, kay imong nalabangan na mga pagsulay nga nagian nimo, dili nimo na makalimtan. Nasulat na sa imong nauna sa imong kasing-kasing ang daghang mga naagian nimong mga pagsulay sa imong kinabuhi, ug maunay makahatag kadasig sa uban bisan pa sa imong kaugalingon. Muntinguha ang pag-alagad sa Ginoo.
sama sa bulawan, sama sa dugos. Kanang imong pag-antos karon, kanang imong pagsulay karon, naa ginay balos ihatag diha sa Ginoo. Na mga nay balos makaigsuunan ka nang magbuhat kag dautan, kanang di nga taong dautan nga napadayon nagabuhat niya na naibalos ang Dios na labi na kanatong mga matarong nga mga katawhan sa Ginoo nga nagtinguha niining mga butanga sa pagkahadlok sa Dios kay mao ni sinugdanan ug mao ni kaalam nato diha sa Ginoo, tagaan ta niyag balos igsuon. Mao nang kita kanunay kung natitinguha makaigsuunan sa paghigugma sa Dios, sa pagkahadlok sa Dios, kining atong kahadlok sa Dios mo ni mutudlo nato nga magampo ta Lord, pasaylo ako Ginoo sa akong mga sala, hinluoy ko Ginoo sa kuang masingkasing, hinluoy ko Ginoo sa akong kinabuhi, kung naaman ko'y sayop Ginoo pasaylo ako, diha na makaigsuunan nga ang tao magkinabuhi nga balaan diha sa Ginoo. Dili man ta perfect sa atong paggawi o sa pagbuhat sa atong matag sa kaugalingon, pero ang makapahinlo makaigsuunan kining atong pagkahadlok sa Ginoo anuman kay mangayo man tag kapasayloan, matag karon ug unya, magampo man ta makaigsunan diha sa Ginoo. Nya kanang mga natago na tong mga sala kwaon sa Ginoo, pasayloon sa Ginoo. Muna kung gusto kang panalanginan sa Dios dining kabuntagon karon, 7 ka pilo akadloki ang Dios, tinguhaa ang pagkahadlok diha kaniya, matistingan ang imong kasing-kasing igsuon, ma-pure ang imong kasing-kasing tungod niya ng pagsulay. Ayaw backslide, ayaw hunong padayon sa pag-alagad sa Ginoo. Mao ni ang panahon nga matistingan nato kung unsa ka matinud-anon ang Dios ug unsa pud ta ka hinlo ang atong kasing-kasing, unsa pud tang mubarog diha kaniya. Munang tindog niining mga pagsulay nining panahon na karon. Ayaw ug back out, ayaw hunong. Glory to God. Muna ni-worship nato sa Ginoo, ayaw sa yanging higayon, imo ang moment nimo na. Imo ang higayon nimo na nga imong simbahon ng Dios niya maingon ka, Lord, tanggalan ni ang akong sala, tanggalan ning nasa kong una-una, tanggalan ni nasa akong kasing-kasing. Sa diyang masulayan na ka makaigsuunan sa Ginoo, diha na ka makaingon, Lord, I will bless you. Kanang ingon sa Psalms 34 verse 1 to 3, I will bless the Lord at all times. Akong daygon ang Dios sa tanang higayon, sa tanang panahon. His praise will be in my mouth continuously. Ang akong mga pagdaig diha kaniya naa kanunay sa akong mga ngabil. My soul will glorify the Lord. Ang akong kalag magadaig ngadto sa Dios. The humble will hear about it and rejoice. Magnify the Lord with me. Let us lift up His name together. Simbaho na to ang Diyos, igsuon, daygo na to ang Diyos, atong ipakadako ang Diyos atong kinabuhi, nga misulay siya kanato, iyat ang gitistingan, pero nakita na niya itong kasing-kasing, og nahibalaan na po nato atong Diyos, kung unsa ka matinud-anon, busa panganhi ka mo, aron simbaho nato, og balaano nato ang Diyos. Dalaygo ng Diyos na ining kabuntagon, igsuon, sa pangalan ni Ginoong Jesucristo. To God be all the glory.